DXDC Radyoman Report. Hugot gihapon nga gipatuman sa Southern Philippine Medical Center kun SPMC ang swab testing alang sa mga dunay sintomas sa coronavirus disease kun COVID-19. Sa pakiginabi sa DXDCR Davao kang Doktora Marie Yvette Bares, ang chair sa SPMC's Infection and Prevention and Control Unit, iyang gibutyag nga aduna gihapoy mga COVID-19 patients ang SPMC apan dili na sama kadaghan kaniadto. Gipasabot niya nga kadto lamang adunay gibating sintomas sama sa ubo, trangkaso ug pagsakit sa tutunlan ang iswab ug wala nay labot kadtong mga pasyenteng admitted sa lahi nga mga balatian. Subay niini giawhag sa doktora ang publiko nga kanunay sundon gihapon kung unsa man ang health protocols tungod ang tanan dili na gusto mo balik sa kalisod nga nasinatian panahon sa pandemic, ilabi na nga uso na sab ang flu sa holiday season. COVID did not disappear. Naagi hapon si COVID. It's just that na-contain na to, less na. Pero kung dili maguna to mag-practice gihapon og mga protocols to avoid the spread of it kung na kay symptoms. So, pwede siya mag-outbreak sa podcast. Dili man sa gustuan na. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Ivy Paridot, Tatak, RMN. RMN News. Diretso Balitang Metro Davao.